Zamboanga, Sibugay Province gipailalom na usab sa state of calamity tungod sa nagkadaghang pasyente nga adunay dengue. Gikumpirma sa Department of Health Region 9 nga gipailalom na ubos sa state of calamity ang probinsya sa Zamboanga, Sibugay tungod sa nagkataas nga kaso sa dengue. Sa record sa DOH Region 9 migawas nga mitaas ngadto sa 2020% ang kaso sa dengue kung ikumpara sa 2018 nga sa susamang period. Sa pagdeklara nini ubos sa state of calamity, mamahimo nang maggamit ang pondo sa kalamidad para sa pagpatambal sa mga pasyente, pagpalit og larvicide, misting chemical o uban pang kontra dengue. Andam kanunay ang DOH-9 paghatag og tabang sa mga government hospital sa Zamboanga Peninsula sa mga nanginahanglan og tambal og dugo alang sa mga pasyente. Ang ubang pasyente nga dunay sintomas sa dengue gikan Zamboanga, Sibugay ang gidala na sa Zamboanga City sa kadaghan sa pasilyo na lang ipambutang ang ubang mga pasyente. Tulungan po ang LGU, tulungan din ang mga health leaders nila na to really act on the situation. Kasi kung hindi, tutuloy na tataas, talagang ma-overwhelm ang mga hospitals natin.